Kasi baba ka nga, pinanak ko nga ang legasya. Natutong sa pamaagi sa paggamit sa kulon, masunod sa atong apo. Maupod na ako gusto na may bawaan po niya. Hangtod magninyo siya, hinggay sa amin. Yan apo kay ang pagtudlo na mo nimo sa among ligasya sa imong lulo, pamaaki sa pagluto gamit ang kulon. Sige lola, kinahansad ko makahibaw isip sumusunod na mapadayon sa inyong ligasya hangtod ako magminyo. Sa grasya, inugdan sa ngalan mo, o malabo yung